RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano ba daw sa iyan kaagi karon? Mao ganing usa ka lalaki nga taga Cebu City. Nga dumadatampo nagdasangan nga Billy. Recorded by X Thunder Gaming. Bili, ayaw sabi. Kapoy kaayo ko roon. Please lang. Han. Unsa? Sige balibad imong asawa nimo. Mao na bay. Kalmi na lang siya nga mo reklamo nga. Kapoy ko na siya. Wa ka nailain bay? Bay. Maoy akong planohan nga magkuha na lang taog helper. Kinala pa bali na nato? Siyempre, dili na ako maatuog atiman ang liho ko nung dinis bayo, uy. Pero may akong busy. O ikaw. Na naman ka kay nakuha. Han. Mao ni ang atong bagong katabang, si Malin. Mayong odo, sir. Mayong utusan. Basta mao na today, ha? Nakay kwarto sa luyo. Unya, imong trabaho din, manglaba, magluto, manglimpyo o mamlansya. Dili na kayo bugat imong trabaho kay wa pa man sad may anak si sir nimo. Okay, ma'am. Sige na. Ipahimutang na ng mga gamit nimo sa imong kwarto. Og pahuway lang una dito kay gikan para baka biyahe. Og na ka magsugod. Salamat, ma'am. Buntag naman eh. Oh, magandam ako. Kahit nalig malit ko. Sir, nakaluto na ko. Naandam ko na sa imong uniform. Anya si ma'am, ganina lang nakalakaw. Okay, salamat Malin. Welcome, sir. Ay, tuod day, sir. Giandaman na sa tika og baon para paniod to nimo. Nagandam ka? Dili mo ko magbaon. Adto naman ko magpalitan sa trabahoan. Ay, mao ba, sir? Pero sige na lang. Ay nalang kabuha. Ako na lang nang dadon. Ano kung sab? Sige, sir. Humuta. Oh, first time bay da nga nakakita ko rin mong nagbaon ka. Nangga di kas misis nimo ron? Pinangga man gyud ko. Pero dili siya mo yung nagandam ini bay. Oh, Among helper. Mao ba? Nade mo helper? O bay. Bago ko na mong nakuha agad. Pinangga di kas inyo helper. Gago. Han, mingaw na kikon mo. Billy, sayo pa ko ugma. Han, sige na good. Sige na kagbaliban ako. Billy ba? Sabta lang sa good ko. Kapoy palagi ko ron. Sayo pasad ko ugma. Tesi. Kung ako pa'y ikaw bay, puslan man, ngabal ko babayo eh. Unsa? Wa ba man mo anak? Nya, di pikit ka makahilabot niya. Nya, lalaki ba yata? Di ba? Mangita ba yung kapagausan sa tong kainit sa tong lawas? Kung makabinuang gani kapuhon ba di ka ma-blame eh. Doon na ba yung pagkuwang imong misis ni mo? Bay. Han, basin og madugay kog uli ron. Pag dinner na lag una, ayaw na lang kog huwata. Asam day ka? Mag-overtime ko ron. Mo ba? Sige. Pasaylo ako, Tisi. Magkasama gani ko nimo.
Recorded by X Thunder Gaming. Sir? Nagtugon dito si Ma'am Tessie na ako ganina nga pakano na lang kuno kanya og una kay madugay. Sir, Bisag di ko. Please. Bisag karon lang. sir, Karon lang tabi una. sir. Kwarta? Oh. Bayad sa akong nabuhat nimo. Sorry, Malin. Sorry kung ikaw ang akong napahimungtan. Sa akong kipati. Tuhoy ko. Dili ko yung nakasalbahay sama sa imong huna-huna karon. Sir Billy. Kung mapahawa ka din magkasabot ko nimo. Pero please, ayaw kina ipalapi. Muhangyo ko nimo. Sir Billy. Unsa? Ito na inahitabo na mo sa inyong helper? Upay. Nakalitan ko gud. Ay. Aw, noon, di mo siguro makablame ni mo. Unsaon, na may bagkuwang ni mong imong asawa. Upay. Iya pa malagi ka din Oh, sir. Dili ko pwede mo biya sa akong trabaho. Kaya aside sa nagkinahanglan ko kwarta, dili sad ko makabiya ni mo sa tinuod lang. Sipot mo ipasabot. Magkita mo gud ako, sir, nga nag-uul ka. Ug nagkinahanglan ka sa tensyon ni Ma'am Tessie. Malin, Naluoy ko nimo, sir. Malin, nagpasalamat ko nga nakasabot ka na ko na bahay na. Pero, na-realize na ko nga sa'yo ka ito. Sir Billy. Tingalig mo mabdos ka. Ayaw ka bala ka, sir. Gipangandaman ko ning daan. Nag-pills ko aron sa paglikay nga mamabdos ko. Malin, Grabe ba sa? Pila na mo kabuhan sa inyong helper nga patago nga nagbuhat ang butanga. May gani kay, wa mo mabdos. nagkamping may bay. Nagpil siya aron dili mo mabdos. O maayo noon. Ay, grabe no. Oo niya imong asawa kay. Oh, maulagi hapon. Magpahilabot pero tagsara kaayo. Kanya, magsige pagikang niyo. Nya, wa magkakamain laban ng helper ninyo. Oh, ano sa mo na? Ay, kung inang naa kay feeling sa inyong helper. Ambot bitabay. Ambot kung lava ka ning akong gibati niya. Ha? Daghan man ko kung nakita niya nga wa gid ako makita sa akong asawa. Inatiman kay ko niya. Aw, natural kay helper bra ninyo. Ay, bay. Ay, ambot pa. Dili man ko maka-explain og tarong. Aw, ba sinaan na sa day na feel inyong helper nimo? Unsa bay? Mao ni tinuod, Sir Billy. Nagkadugay, wa na ko makasabot sa akong feelings diha nimo. Pero may nakamakamok sa kung una-una. Malin. Maong nakauna-una ako nga mapahawa na lang ko dinis ninyo. Unsa? Dako kayong sayop, sir. Dili pwede. Tungod kay minyo kang dako.
pwede nga mo ano ako ma-feel mo. Ang tinuod, Malin. Parehas tagipati. Sir Billy, O gusto ka. Mayot tingali nga undangon tan eh. O kung sa imong tanaw, gusto ang desisyon nga mupahawa ka din sa amo. Respetuhon lang ko ang imong desisyon. Sir Billy. Wa pa man gyud ko makakita ikapuli ni Malin, uy. Nakauyo na ba ya gid unta kong Malin kay okay ra man gid siya mo trabaho? Walagihan. Aw, sa mali hinungdan nga mipahawa man siya. Mabdos ko na siya. Ha? Ano si Mabdos? Nadi siya uyab. Mabdos lagi. Nakakita man kog pregnancy test dito sa iyang kwarto sa dihang ako sige pangutana nga nung mopahawa siya. Ginoo ko. Dali ko ganahin nga makasama ko pa nimo, sir. Mao nakadesisyon ko magpalayo nimo. Usa pa, kagustuhan man sad ako ang nahitabo nato. Malin, paminaw. Andam ko mo suportan nimo tungod kay doon na ako'y obligasyon nimo. Pero manghinaot ko. Nga magpabilin na gihapon ni natong duha kung unsa may naa nato. Sir Billy, Bakit ngayon ka lang laman? Sana'y nalaman. Hangtod karon, padayon gihapon ang among relasyon ni Malin sa tago. Karon, 5 years old ang among anak. O mag-agtuan ko sa ila sa probinsya kada weekend. Ako na lang ipasangil sa akong asawa nga job related. Naibaw ko nga sayop. Pero sa tinuo lang, lala ko'y gibati ni Malin hinungdan nga dili ko makabiya. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita maghigalang kaagi ni Billy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nikulaan. Bakit ngayon ka lang? Ang mong kaagi gibuhat ano doon sa radyo ni Jelly Haka. Ugubos sa direksyon ni Priscilla de Ganas. Kamuusab mga higalag, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.